And now about me sa mirror of the world. Only here, this is my Sikato na Bohol. Nice kayang area guys. Adventures wow. Ay pa na ata to ang mga bata na ko suti pa. Wa kay chinilas na. Na may chinilas blend na. Sige lang lakaw-lakaw ra ba. Ted, di para minute pa sa go kanang makatang. Okay naman po na may kanang dili stairs stick kanang mo lat ra bita na pasakal. Wow, travel na mer. Okay na. Elaborated. Abot na ta. Abot na mi sa Mirror of the World. Sa may Sikato na. Live diri karon. GFox TV. Oh, dagan na hapon na. Ha? So, doon mi sa area. Amura 6 ka mo. Unom noy bil ta. Ay grabe. See? So, maingon ako guys. This is my first time in my life sentence nakari ko diri sa Sikato na sa Mirror of the World. Wow. Excited ako ha. Interview na sir kay para kuan ba? Ma-promote sir. So, GFox TV. Aha. Salamat. Okay. Thank you bro. Abot sir, kalibutan. Masikat na dito sir. Masikat juga bro. GFox TV paki-subscribe lang. Diko. JAYFOX TV. So makita rin mo ako naong. Sir. Atong name? Jason sir. Jason. Brad Jason. Thank you. Shout out tanta. Brad Jason. Atong friend rin may nagbantay sa kwan. Patawag na to information. Environment. Ha? Inang entrance hindi nga na sa una. Sa una kay open pa ni. Hindi wala pa ni. Up, hinay lang maglakaw kasi ate. Mana may ate oh. Kamu angayin mo kay ate kay kuya tumong mga sulot. Sila blam kasi tumon-tamon siyang biso. Lain ka kaoy. Di man na klaro, takaw ni siya. Yo, yo.
washing ta before ta musod. So may ilang protocol pa diri no. So regarding sa social distancing murag di man kayo pan. Bon Walter. Wow. Gwapo lang yun yung kami. Kami igat-igat ni mo ni akong gituyo kay gwapo ko. Sige, may kami ba doon? Pero nandali lang ako ang pati-pati ba? Sa tawa ko. Patigan pa din ako sa mga. Tit ko ni ko tit na tit. Na ipahinaw na ko na ipon-ikan na ko. J-Pax washing his hands before entering Sikatuna. 7 wonders of the world, man. Nga na yun eh, guys. Mahugas o kamot before musod. Ano, video yan? Agi. Gila kay apel na ko. Von Walters Maxi Moti. Wow, thank you, man. Salamat. So, here it is. 10%. Uh-huh. Final video na ko ni kaya para ko. Ed. Liberty. Doon gamay. Doon pa. Daghanang langgam diri namatog na gabi naman good. Oh guys. Daghanang langgam namatog na kay gabi. Oh see? So dili gid sila mulupad no kay gabi naman mahadlok man na silang pod. Puro na sila puti guys. Nice kini sila oh. Akong hikapon ng usaha di lang ay lagpanusik ha. Oh. Klak klak klak. Oh. Ulah. Natagak man guys.
Nasuko ang usa ka langgam. Natug naman na niambak. Natagak. Say guys, nakasadyo ko ba kay natagak ang sa bird. Ay natug dahil sa ubos. Wa siya natagak, natug sa ubos. Grabe na sa see? Diri na naman na makitaan sa Sikatona sa Mirror of the World. Ari ko agi sa star. Kinahanglan mulusot ko ani. Tsa. Kinahanglan musod ko ning po ani. Ta. Barko na may. Ikaw gamong kapten. So. Ha? Di man. Messi. Grabe, naabot kami sa bukid guys. Sa Rio. Ted Von Walter. Solo ka na. Ang sarap ng ano nila dito, no? Rio de Janeiro, Brazil. Look at that, guys. So, naasa si Katona guys, mura na kag naasa Brazil. Kita ka na kung magdagom lang guys, kanang tao mawagtang na kay taas man ni kayo. Napagi lights. Red, light green. So this time, hapit namin naabot sa ikapitong bukid guys, taas kayo. Unsay tawagan ni Nero? Rio de Janeiro. So pito ka bukid among gilatas ani guys para maabot lang ni siya no. Kini gadupa-dupa bito dako king taos taas oh. So asa na to ni siya makita, te? Sa Brazil. Imagine niyo guys, ang ug moari mo sa Bohol, so mura na mo na sa Brazil. Wow, grabe. Look at that. Lablab dito ka, go. Okay. Panagsara kay ni mo click ang akong phone. Oh, see? Tararang deng. Oh. Wow, models. Ako mo picture po ko ninyo ha. Ako. So, GFax TV, padong namin uli guys. Solid ang mga pag-travel diri sa Sikatona. Daghang yung tao, murag basta Sunday kay family bonding. Nag-celebrate silang mga anniversary, di rin lagi celebrate guys. Sa ako auntie nas layo. So this time, padong namin uli. Kawan ako auntie, kalab-love, TR. And then Floyd lang malakas. Diba? So upload nila mo guys sa GFax TV. So ugma na po tayo ikon siguro. Padong namin uli. Nagutan pa Brad. Nako ni libre pa ko no panhapon. Nako nagutan pa sila Brad. Wow.
So sulit akong pag-travel diri no. Managingon ako, this is my first time in my life sentence nga niari ko diri sa Sikatona. Oh, ha? Pinapawisan ako guys. Thank you, Brad. Grabe. Gasto ra mig 150 Brad kuno tanang lugar abot na namo. Only here sa Sikatona, Bohol. Mirror of the world. Papa. Oh. Regarding dahil sa mong na-delete among upload sa mga video kay akong sa kauban di operahan, so dili mi ka shoot. So siguro this coming Monday, tomorrow murag maka-upload mi ga new video. Okay, thank you guys. JFox TV.